Usa ka nurse nga membro sa LGBTQ community ang napalgang patay sa Valencia City, Bukidnon. Atong sayron ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yasriel, sulod sa usa ka lodging house nahitabo ang krimen kung asa mi-check-in ang biktima uban ang duha ka wala mailhing lalaki. Patay na diyang napalgan sa duty front desk sa usa ka lodging house si Soriano Pagunsan Moreno, 35 anyos ug usa ka medical nurse sa Bukidnon Provincial Hospital. Human kini mi-check-in sa mong lodging house. Sigon sa kapulisan nga nag-inusarang nag-check-in ang biktima Enero 3 bandang alas 7 sa gabi. Apan iyahang giignan ang cashier nga aduna say kauban nga moapas. Di madugay, aduna matudpay duha ka lalaki nga misaka sa kwarto sa biktima. Pagkataod-taod, nigawas na kuno ang duha ka lalaki sa inn ug hantod Enero 4 alas 8 sa buntag, natingala ang cashier sanglit wala na may gawas pa ang biktima. Didto na sila nagduda og sa pag-abli sa kwarto, nakaplagan nga walay sanina ug naligo na siyang kaugalingong dugo ang biktima. Wala na po diyang cellphone, wala na po diyang motor. Ang gibilin lang makita na to katong isa ka sa digna niya nga naka-yellow. Dayon kato yang fancy gold nga earrings o yang chain nga necklace nga made of silver with crucifix. Nakahiagom og nagkadayang sama dinunggaban ang biktima sa iyang lawas rason sa iyang kamatayon. Wala na sab nakita sa crime scene ang pitaka og mga ID sa biktima. Tulo ka mga anggulo ang ginalantaw karon sa otoridad nga motibo sa krimen. Kini ang selos, posibleng panagbangi sa kwarta ug pagpangawat. Padayon sab ang ilang pagsubay sa duha ka mga lalaki nga ginakonsidera ng suspect sa krimen. Nami personal interest pero di pa na to masipya sa kahanginan kay wala pa gid siya klaro sir no. Allegations lang mao ni ang kakuyog sa una pero kato nga time man gud sir ka sa kagabion wala man gud nakita ang sir nga koto yang kuyog sa una ug mabagyapon karon. Giturn over na sa kapulisan ang patayng lawas sa biktima ngadto sa mga banay niini aron sab sa pagpahiluna sa biktima. Real na nawagan karon ang otoridad ngadto sa publiko hilabi na sa katong mga individual nga adunay impormasyon labot sa insidente. Nanawagan sab sila ngadto sa duha ka mga lalaki nga kauban sa biktima sa pag-check-in diya sa lodging house sa Valencia City nga mopatimaw sa ilahang police station aron atubangon ang posibleng salaod nga ilahang gihimo. Real. Okay, daghang salamat Cyril Chavez.